Sino sa numero na? Ha? Magkuhan siguro na siya? Jis. Jis. Pagdalag, Jis. Jis, huwag na ito eh. Ay, sige, tikatig na eh. Sayuhan, dumi eh. Giata yung kay Lago gahat. Salit na siya pinangga. Hindi pa rin pinangga pincho na. Atay, wasa tayo flat screw lagi. Oo, wasa. Katang Oh. Iyo mo nilhig na ko dai imo na lang gikong basuran on. okay, asa ko po ate. Puro lang magbubay sambod na ali. Buntay. Mister! Katang sakit rin mo ba? Parang kuoto na siya. Asa mo yung sakit day? Ang buti na, wala ka sa kumbutan na asa ka kumbutan day. Asa man yung bukan mo ka pa rin? Yun. Dili na eh.